Purong bugas ang hisgutan gawas sa mais ug gumay, aduna pay lain nga bugas nga giluto na sa katiguangan sa lalawigan sa Subo. Kini ang bugas sa dawa ug bugas sa kabog nga maoy gibida karon sa lungsod sa Katmon. Sayran ta sa report ni Alan Domingo. Pino kaayo nga lingin og yelo ang kolor. Dili kini binlod og labaw ng dili tiktik sa mais, sanglit usa kini kamatang sa bugas nga daw nalimta na, ilabi na sa bag-ong henerasyon. Kini ang dawa nga gitawag sa English og foxtail, sanglit mura kuno kini og ikog sa fox ang iyang uhay kung dili pa malubok. Gidisplay kini sa kiosk sa lungsod sa Katmon sa tabo sa Kapitolyo. Kanon kini sa malanggam apan makaon pod sa mga tawo nga himuong thickener sa mga sudan, himuong biko o bingka. Apan gigamit usab kini sa kinaraan nga medicinal plant nga pampaorsa kuno sa tipdas. Para paog sa ato ang mga sakop nga naay tipdas. Paorsa sa tipdas? Yes po, paorsa. Samtang laing matang sa bugas, ang maguwang gamay sa dawa mao ang gitawag nila og bugas sa kabog nga lingin o gamay kaayo ang lugas. Talagsaon na lang usab kini nga makita sa lungsod sa Katmon. Kini ang gigamit sa tatak Katmon nga budbud kabog. Pure kabog yun eh? Yes po. Okay. Lahi yang pansa? Ano sa gisagolan eh? Kabog. Tinguha sa lungsod sa Katmon nga mapreserbar kining tanom nga tinubdan nila sa bugas sa mga katiguangan. Ato ang ning promote ang ato ang heirloom nga kabug kay aron mahibalo ang ato ang mga new generation nga still naapagid gihapon sa ato ang komunidad. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.